Yan na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. 19 ka mga tao apektado sa chemical reaction sa Talisay City. 13 ka mga CICL nakasibat gikan sa Operation Second Chance. Tunga sa kilo sa gituhuang shabu nasakmit gikan sa usa ka construction worker. Ug mga musalmot nga dancing contingent sa Sinulog 2026 Grand Parade limitahan. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Disisais ka mga tao ang gidala sa ospital human mga lipong ug nagsuka-suka dihang nasimhot ang hazardous chemical nga mibuto dihang gilimpyuhan ang swimming pool sa usa ka resort sa Talisay City. Fem, kumusta na ang ilang kondisyon karon? Sa 16 ka mga pasyente sa pagkakaroon usa na lang hinuon ang nagpabilin pa sa tambalanan tungod sa naangkon ining paso sa kalawasan. Dayag sa gaputi-puti nga lama sa ato paduol sa swimming pool area ang tuasik sa miulbo nga hazardous materials sa gisambog nga matud pa na mix nga chlorine ug muriatic acid ngadto sa tubig. Matud ni Lita Diaz, caretaker sa resort sa barangay Puok, Dakbayan sa Talisay, nga alas 6 sa gabi ilan nang gipabiya ang mga customer nga nangaligo sa swimming pool. Apan may 7 ka customer nga mihangyo nga magpabilin 5 ka metros gikan sa swimming area aron mag-inom. Dugang ni Diaz nga gigawas sa maintenance nga si Marjon, 23 anyos, ang balde nga may sulod nga chlorine aron magsugod na og limpyo sa swimming pool. Gisabog ni Marjon ang chlorine sa swimming pool apan kalit lang kining miulbo. Giulagway nila nga susama og adunay nagpabuto og firecracker. Napaso si Marjon sa iyang liog, dughan ug sa pipila ka bahin siyang naong. Nasuta sa caretaker nga ang balde nga gibutangan og chlorine nasudlan na di ay daan og muriatic acid ug di tubig. Ano siya, mao gyud ni siya kutawaw no niya pero ang amuriatic ani gamay ra. Pero ang kanang amuriatic chlorine tawas i-separate jud na siya. Dili na siya ipunon. Itagsa-tagsa na siya yabu diha. Ug ngano nga nibuto siya nga baka tong nakutaw. Nadungog sa mga silingan sa resort ang pag-ulbo. Ang uban kanila wala ra hinuon mapiktuhi. 7 siguro. Nakadungog mig dapat toy ga nagbuto ug kalit og buto ba. Dayon among kuan sa akong pares nga abi na mo murag firecrackers. Wala man mi kabantay nga naibaho nga kuan. Although nag preventive measure na mo gisara lang na mo ang mong kuan portahan. Dali nakaresponde ang mga personnel sa Talisay City RRMO, City Health Office, Talisay City Police, City Tuda Guban pa. Gihatod usab dayon sa ospital ang mga tawo nga napiktuhan sa aksidente. Sa 16 nga nadala sa tambalanan, siyam kanila mga guest, 3 ka mga staff, samtang 4 ka mga silingan. Ang 3 ka laing mga guest ang nagdumili nang magpadala sa ospital. Nakauli raw sab dayon kagabi ug kaganihang kadlawon ang uban, samtang anaa pa sa tambalanan si Marjon. Gipasabot ni Alvin Santillana, pangulo sa CDRRMO, nga usa ka hazmat reaction ang nahitabo og dili chlorine explosion. Gilagway ang hazmat reaction nga usa ka peligro tungod sa hazardous materials nga mahanggap sa mga tawo nga naa sa palibot nga mamahimong makadaot sa panglawas o kaha sa kalikupan. When he mixed that kanang chemical sa muriatic acid, siyempre so ang nakita namon dito sa CCTV was nagpaka-paka yun siya, nagbuto-buto yun siya. So mao man na siya reaction sa sa muriatic acid with water. May-issue na og notice to stop operation ng Talisay City Legal Office batok sa resort kaganihang buntag. Samtang gipaygayon pa ang joint investigation sa Talisay City Police, Talisay City Fire Station ug kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay. Tulo ka butang tan-awon kung ni-comply ba sila sa condition sa business permit. Number 1 is niya notice na stop operation up until na recommendation ng solution ng BFP ug ang City Health Office nitabang sa mga pasyente. Though accident siya nahitabo, but it's still their responsibility as the owners of the establishment. Masud mangud siya sa RPC yapon as quasi crimes. So nay quasi liability ang liability ang owner to make sure for the security of the kanang mga customers o the safety. Andam hinuong musunod ang management sa resort sa kamanduan sa syudad.
Ses lakip sa daling nakaresponde or mogi frontline og sa nahimo sa investigasyon ang Talisay City Fire Station. Samtang ses matod ni Mayor Samsam Gulyas nga mag-umol og task force nga langkuban sa Talisay City Fire Station. Lakip na usab sa CDRMO, BPLO, City Health ug uban pang mga buhatan aron maoy mususi sa uban pang mga resort sa pagsiguro nga di na mahitabo pa ang susama. Ses Dagang salamat, Femari Dumabok. Nabalik na sa Operation Second Chance ang 13 ka mga children in conflict with the law nga milaya sa maong pasilidad kaganihang buntag. Usa kanila gusto lang untang mamista. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Midangop kang Cebu City Mayor Nestor Archival ang 17 anyos nga CICL nga apil sa miikyas gikan sa Operation Second Chance alas 6:45 ganing buntag. Siya ang katapusan nga gitinguhang ma-rescue sa mga otoridad ug mabalik sa shelter sa mga juvenile offenders. Mitugan kini nga gusto lang niya nga mamista sa ilang dapit ug buot usab niyang dili maabtan og Pasko sa sulod sa Second Chance maong niuban siya sa panon sa nangikyas. Ang rason niya, ganahan ka kay mamista ka, no? Mamista mo sa Nicolas. Mamista? Hindi, taga-St. Nicolas mo rin. Ang mamista siya? Mamista lagi siya. Gabi matod pagiplano nila ang pag-ikyas ug sa dihang nakahigayon ng layat sila sa koral sa pasilidad ug nag-iyahay na sa pagpangdagan ug nagtago. Sa kilid nga bahin diri sa Operation Second Chance miagi ang mga children in conflict with the law sa ilahang paglayas dinhing dapita. Daling nakaresponde ang mga otoridad ug nakuha pagbalik ang 12 ka mga CICL o giproseso sa Operation Second Chance. Higpit ang patakaran sa pasilidad diin kutobras gawas ang media ug limitado ang impormasyon. Nasayran ni Konsehal Dave Tumulak nga usa sa nag-unang miikyas ang usa ka CICL nga naglain kuno ang buot kay wa makatambong sa bunyag siyang anak. Naandan gina sa ato ang mga CICL nga maglabay na sila og basura. Ang ato sa mga house parent kay bawo sa na sila nga ng mga orasa mukuha sa ilahang basura. Pag abli sa gate, didiretso naghamag kining 13 ka mga CICL o didiretso layat diha sa gate. Ipataoran na og barbed wire ang kural palibot sa pasilidad aron dili masubli pa ang pag-ikya sa mga juvenile offenders. Kinahanglan nga naagi counseling diri. Naa sa psychologist nga mo ari diri. Kay kini manggong ilang pagka butang diri sa ato ang Operation Second Chance, di mangguni sila pinriso. Lahi ni siya sa uban nga mga kuan mangguni siya kanang halfway house. Wa pa mohatag og pamahayag ang tagduma sa Second Chance ug wa pa usab motubag sa tawag ang Pangulo sa DSWS kung unsa ang ilang gihatag nga intervention sa mga batanon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Tunga sa milyon ka pesos nga balor sa gituhuang shabu ang nasakmit gikan sa usa ka construction worker sa barangay Marigondon, Lapu-Lapu City kagabi. Ang suspect bihi makakabahin sa illegal nga drogas apan niangkon sa iyang kalambigitan sa pagpamusil. Si Luan Merundina sa report. Gibalhog karon sa Lapu-Lapu City Police Office Custodial Facility kining 29 anyos nga construction worker nga si alias Aloy human masakmit gikan kaniya ang moabot sa 75 grams sa gituhuang shabu atol sa buy-bust operation sa mga personnel sa City Drug Enforcement Unit ug City Intelligence Unit sa Sitio Santo Cristo, Barangay Marigondon, pasado alas 10 kagabi. Nasakmit usab gikan kang alias Aloy ang usa ka kalibre 45 nga pistola nga may 7 ka mga bala ug usa ka extra magazine nga may 6 usab ka mga bala. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga gihulagway si alias Aloy sa intelligence unit nga usa ka drug peddler o gun for hire. Sa nahipos nga kasayuran sa Lapu-Lapu City Police, si Aloy ang responsable sa pipila ka mga insidente sa pagpumusil sa Barangay Pahak ning nakalabay mga buwan. Kaya ang iyahang partisipasyon aning grupuha is siya itig paningil sa drugs nga katong bayranan unta ang iyang mga pangtagakan pero di makabayad mo decide ang ilang financier nga tumbahon man ni sila ang gigamit as birador.
Apan ang suspitsado sa iyang bahin mitataw nga planted ang illegal nga drogas. Apan iyang giangkon nga siya ang responsable sa nitubong pagpamusil sa Sitio Lupa, Barangay Pahak ni adtong Hulyo 1. Iko ano to na lang kay namoy kaso nga kon murder unta mamya. Ila ra to gi planted na mo. Sa maong hitabo, patay ang usa ka 42 anyos nga lalaki nunot sa duha ka samad pinusilan sa dughan nga iyang nahiaguman. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, nagpat session ang upat ka mga lalaki sulod sa balay ug dihang nagkainitay, gipusil ni alias Aloy ang biktima. Ang duha ka mga kauban nga daling nilimpyo sa dapit na hitabuan ug nibalhin sa patayng lawas sa biktima sa gawa sa Panimay, nasikop usab dayon sa Lapu-Lapu City Police ni adtong higayuna. Gibarugan ni alias Aloy nga sigarilyo ra ang hinungdan sa maong hitabo, apan gihimakak niyang nagpat session sila ni adtong higayuna ug dili usab tinuod nga may kalambigitan siya sa uban pang mga pagpamusil. Kung paki ang kuan na to namo nagka gubot na mi ba? Wa mi magasinabtanay sa pagkuhan sa sigarilyo ra ba? Isaw na mga siya, di ako lang mo siyang nakuhanan. Ang giangkon lang nga ako'y gapusil ni Dilabs pero di ko kaangkon na itong gipanguhan nila nga laing kuhan patay ma'am. Dili ako'y nagbuhat ato. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Leyte 4th District Representative Richard Gomez mihatag og privilege speech sa Kongreso kalabot sa isyu sa flood control project sa lungsod sa Matag-Ub. Kinihuman mihul pa ang parte niini sa Barangay Riverside. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nangayog pasaylo si Leyte 4th District Representative Richard Gomez sa pag-post niya online sa mga pribadong impormasyon sa pipila ka media personnel. Diyang gikuhaan siya sa iyang habig kabahin sa flood control project sa iyang distrito. I understand that the media endeavored to get my side of the story. I acknowledge your efforts. I'm sorry and I could have handled it better. Bag-o lang na mahayag si House Deputy Speaker Representative Ronaldo Puno nga mamahimong ipaubos sa investigasyon sa Ethics Committee sa Kongreso si Gomez tungo sa gihimo niyang pag-post. Apan tubag ni Gomez, igo lang siyang nanalipod sa iyang kaugalingon. Sa susamang privilege speech, gipasangin lang ni Gomez si Matag-Ub Leyte Mayor Bernie Tacoy nga gipadako ang sayop nga kasayuran. Kinisubay sa pagkaguba sa parte sa flood control project sa Barangay Riverside diadtong August 25. Human makita ang privilege speech ni Representative Gomez sa 24 oras kagabi. Gibarugan sa mayor ang iyang mga naunang pamahayag. Sa gisulti sa kongresista nga wala pa mahuman ang napektuhang flood control project, kini ang reaksyon sa mayor. Mayroon akong ebidensya na hinawakan galing sa DPWH that as of July 31, 2025, ang proyekto or ang accomplishment or ang nakuha ng kontraktor na bayad ay nasa 95.7% na. Gisalikway sa mayor ang aligasyon sa Kongreso nga iyang gisensationalize ang kaso sa flood control project sa Riverside. Igo lang matud pa niyang giprotektahan ang pundo sa kagamhanan ug aron masiguro nga kalidad ang proyekto sa lungsod. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok, Balitang Bisdak. Sa iyo nga nangandamang Sinulog Foundation sa umaabot nga dakong festival sa Enero sunod tuig. Gipahibaw ni Jojo Labella, Sinulog Foundation Executive Director, nga aduna nay mga out-of-town contingent nga nagpakita og interes nga mosalmot sa Sinulog 2026 Grand Parade. Gidugang niini nga limitahan nila ngadto sa 35 ka mga partisipante ug katong mauna lang sa pagkumpirmar ang ilang hatagan ug prioridad. Posibleng deadline nga ilang ipatuman sa Oktubre o kaha Nobyembre. Kumpirmado na nga sa Cebu City Sports Center himuon ang Sinulog Grand Showdown. Samtang magpadayon gihapon ang Sinulog sa Kabataan ug ang Sinulog sa Lalawigan usa ka semana sa dili pa ang Grand Parade. Giklaro ni Labella nga dili maapektuhan ang kalihukan sa pagkaguba sa rubberized track oval. Dili na makaapekto. In fact, kaning rubberized tabunan ni natog mga plywood para di siya magnunta mao na magmitigate sa iyahang damage.
5 ka tuig nga flood control project nga nagkantidad og 66 million pesos sa Barangay Tisa, Cebu City, gireklamo sa mga tawo nga moagi sa dapit. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nahimamat sa GMA Regional TV kining tulo ka mga bata nga mitug-an nga kalbaryo nila ang kahimtang panahon sa pag-uwan kay tagadughan kuno nila ang baha nga naghatag kanilang peligro ilabi na sa balatian sama sa leptospirosis. Gitumbok nila nga ang hinungdan ini mao ang wa pa mahuman nga flood control project sa Santa Teresita sa Barangay Tisa, Cebu City. Taga-asa man kutob ang tubig? Diri ra. Diri, og sa tambisan lapas na mo. Lapas na mo. Oh, di. Usay ko ninyo nga mahuman ani. Oh, mahuman. Kay luoy na kay mi dito. Ha? Ang baha taga diri na. Matod sa kapitan nga nilanat na sa 5 ka tuig ang proyekto ug hangtod karon wa pa gihapon kini mahuman. Proyekto matod pa kini sa lokal nga gamhanan sa Dakbayan Sugbo nga gipunduhan og kapin sa 66 milyones pesos. Tungod kay iya man sa LGU ang proyekto, igo na lang sila sa paghangyo sa pagpadali sa pagtrabaho kay naghatag kini og dakong peligro. Hasol jud kaayo kung naay uwan kusog kay mopundo man tubig pero karon arang nadali na siya mahubas tungod nga human-human na. Kaya ang trabaho karon sa kanang kontraktor na naman na sa mga 90%. Gisusi si kapitan ang dapit diin na hinabi niya ang foreman sa proyekto nga igsuuno usab sa konduktor. Gipasabot sa foreman Filomeno Arante kang kapitan Bernardo Lapiña usa sa ilahang hagit sa pagtrabaho ang bulog sa tubig sa dapit ug ang kahumok sa yuta. Gawas nini na problema usab sila kaniadto kun asa ilabay ang hinabwa nga yuta nga hilabihan kabaho. Kani ginang siya guwan ang ilaw mohumok siya mabitaw ni namin tukod ang makita na mo na mga breeze aning seat pile. Nag-seat pile naga-breeze pa mi kay iya may tumba og kusog way tukod. 80 to 90% kumplito kining naasong flood control project nga nahimutang sa usa ka subdivision diri sa Barangay Tisa sa Dakbayan Sugbo apan magdepende gihapon sa dagan sa panahon kung hangtod yun kanus kini matapos. Posibleng sa uwahing bahin sa Oktubre o unang bahin sa Nobyembre mahuman ang flood control project. Nangayog dispensa sa mga mulupyo nga apektado ang kapitan apan gitataw niya nga dili makalihok ang barangay kay dili man kontrolado ang proyekto. Kani mo dagan ni siguro mga buwan ka pin sir. By kani siya. Or pinakakwa. Kay tulo na lang ni kabang kung wala gite masugatan nga problema. Ang tanang tubig bisan gikan diri sa South Hills, tanang tubig anha gyud diha moagi. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gisubay sa GMA RTV Balitang Bisdak ang pipila sa mga flood control project sa lungsod sa Malabuyok nga base sa sumbong sa pangulo.ph mao'y labing dakong budget alang sa flood control project dinhi sa Sugbo. Sayranta kini sa report ni Fem Ridumabo. Naabdan sa GMA RTV Balitang Bisdak niadtong Sabado sa hapon. Kini mga lalaki nga naghawa sa mga dagkong bato gikan sa sakyanan o gibutang dinhi sa kilid sa Paralil River sa Barangay Salmiron. Alang kini sa nagpadayong pagtukod sa revetment wall sa maong lugar. Among mga kalalakinan, mga mulupyo sa dapit nga matud pa maorao sa pipila sa nagsilbing mga laborer sa gikuhang kontraktor sa maong proyekto nga makatabang aron mapugnan ang pagbaha sa dapit. Mapasalamato ng mga mulupyo sa dapit nga nahatagan o kay gayunan nga makatrabaho. So nakaka-benepisyo sa go. Benepisyo po mi kay katabang-tabang sa Kalastuhan po. Pinangon kada adlaw. Kini nga flood control project ang matod sa mga mulupyo dinhi sa Barangay Salmiron ang ikatulo na nga flood control project sukad 2022. Matod pa man sa mga mulupyo nga kinahanglan kay nila kini kay muawas gud ang maong Paralil River kung adunay kusog nga pag-ulan. Madugay-dugan og trabaho kay matod sa mga residente ug ato subgyud nga na-experience ang grabe kalapukon ug dangog nga dan. Matod sa usa sa mga trabahante nga di na sila buot nga masinati ang pag-awas sa sapa sa Parali. Susama sa ilang nasinati sa pag-igo sa Bagyong Odette nitong 2021. Pag Bagyong Odette mo ni gihimong ko na yung recraft kay niawas mo dito. Abot mo dito ni pangpang naman to dito.
Saka gito ang saka ng tubig. Ang naabtan na mga proyekto mao'y ikatulo na nga flood control project sa maong lugar. Ug kun basihan sa napatik sa tarpaulin nga pahibalo, nga aduna kini budget nga 72.2 million pesos. Gisugdan kini niadtong Pebrero 28 ning tuiga ug gikatakdang matapos kini sa Nobyembre 17. Kiranti Construction Corporation ang napiling kontraktor sa maong proyekto. Apan matud sa maong mga mulupyo nga posibleng malugwayan pa ang proyekto kay kun bati ang panahon, kinahanglan sila nga muhunong sa trabaho. Matud di Salmeron Kapitan Albert Baynosa nga dakong pasalamat nila sa maong proyekto. Apan ang ila untang didali ang gipangayo ang taytayan ug access road kay dili man tunhay ang ilang paglihok-lihok tungod sa kalapukon sa ilang agianan. Ang barangay Salmeron ang usa sa bukirang bahin sa lungsod sa Malabuyok. Sa among barangay, wala jud mi kadungog diya nga kanang bitong nilunok nga kanang lunok nga namatay gid nagpatay gid tao siya kay nasulod ang mga balay, wala. Kay layo ra pong mga balay. Layo ra. Ang pinakayango gid diri sa mga tao jud kuan bridge. Kay access road man siya. Yango gid mga tao diya ang gid ta bridge. Ya kay sama na una man jud ang ilang ripra kay mo la flood control ko no. Ang maong proyekto ang wala malakip sa talaan sa flood control project nga napatik sa sumbong sa Pangulo.ph. Ang anaa sa listahan kining revetment wall sa sitio Luwak sa barangay Salmeron. Gidala kami ni Kapitan Baynosa sa nahimutangan sa revetment wall project nga nahimutang atbang sa silingang barangay sa Sursugod. May kantidad ang proyekto og 128.1 million pesos nga gisugdan pagtrabaho og matud pa na human sa miaging tuig. Samtang lakip sa naa sa talaan nga flood control project sa Malabuyok, ang dike sa Barangay Montañesa ug Barangay Lumbo nga gigahinan og 148.4 million pesos nga sa miaging tuig pa natapos. Among naabtan sa lugar nga dunapay nagtrabaho sa dike sa habig sa Barangay Montañesa. Sa tarpaulin nga pahibaw niini kabahin kini sa construction of dike project nga dunay kantidad nga 57 million pesos. Wa may nakabutang kung kanus-a kini gisugdan og nahuman apan base sa source of fund niini nga gikan kini sa General Appropriation Act 2024. Matod sa mga residente sa maong dapit nga gikinahanglan nila ang maong proyekto, human pipila ka balay duol sa Mainit River ang nabanla sa nangaging tuig nga bagyo. Duha lang kini sa 41 ka mga flood control project nga naa sa maong lungsod, base sa talaan sa sumbong sa Pangulo.ph. Ang lungsod sa Malabuyok mo'y nag-una sa mga lungsod sa lalawigan sa Subo, nga doon nilabing dakong gahin og daghang flood control project sa 2024 ug 2025, nga mosumada sa 3.2 billion pesos. Ang Cebu mo'y ikaduha sa sunod sa Bulacan nga labing daghan og labing dakong contract cost alang sa flood control project sa tibuok nasod. 414 kabuok nga flood control project nga dunay kantidad nga 26.6 billion pesos. Oba ni Marlon Malgazo, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Giila sa National Police Commission kung napulkom ang mga programa sa Philippine National Police sa dali nga pagsanta sa krimen. Lakip niini ang 5-minute response ug ang pagbutang og police outpost nga epektibo sa pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw. Haum usab kini sa pag-obserbar sa National Crime Prevention Week. Matud ni Attorney Maximo Lasaca, Regional Director sa Napolcom 7. Nang hinaot ang Napolcom nga mahatagan ug mas modernong kahimanan ng PNP aron makaapas kini sa ubang nasod sa Asia sa mas epektibong pagresponde sa krimen. Samtang higpit usab nga nagmonitor ang Napolcom sa mga men and women in uniform nga malambigit sa reklamo. Dako matud pa og matampo ang panginlabot sa katawhan sa pagtug-an ug galing adunay magpabadlong nga mga pulis. Let the community police the police. Kay naa man ang balaod, nganong dili man ako suportaan. So sa ako, ibutang ko na didto ang kaso, i-oversee na mo para makita kung gilihok o dili, unless lang kung very serious ang offenses. Lapu-Lapu City Police subling muhing-usog sa ilang kampanya batok sa mga modified muffler o bora-bora. Subay kini sa gipagawas nga kamanduan sa officer in charge sa Directorate for Police Community Relations sa Police Regional Office 7 niadtong August 29. Nga nagmando sa kapulisan Lukop Rehiyon sa higpit nga pagpatuman sa noise nuisance and noise pollution. Ubos sa maong memorandum circular, gitahasan ang kapulisan sa higpit nga pagpatuman sa Republic Act 4136 kun Land Transportation and Traffic Code, diin na hisukip ang pagpahamtang og penalty niadtong mga motoristang migamit og modified muffler o bora-bora.
Matud pa kay dili man deputize sa LTO ang mga personnel sa Lapu-Lapu City Police nga maka-issue og TOP, makig-alayon una ang Lapu-Lapu City Police sa LTO sa pagpahigayon unya nila og operasyon. Makuha gyud ang license din. Dako-dako sa penalty. Manang makatagam gid sila o madakpan gid sila ani. Padayong nag-irog sulod sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area uban ang paglihok gihapon sa habagat. Katapusang nabantayan ang mong LPA kaginang buntag sa gilayon nga 670 kilometers east-northeast sa Birac, Catanduanes. Matod sa Pag-asa, nagpabiling ubos ang kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo sa mosunod nga mga oras. Apan mohatod kini sa uwanon nga panahon sa pipila ka bahin sa nasud. Tungod usab sa LPA, magpadayon ang huyop sa hanging habagat. Ang duha ka mga weather systems mo'y hinungdan sa mga pag-uwan-uwan sa ubang dapit. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang Eastern Visayas. Kusog ang uwan sa ubang mga dapit. Ubos usab ang kahigayunan nga uwanon ang Cebu ug Bohol, apan padayong mag-atang sa labing uwahing update, ilabi na sa mga pagpanugdog ug kilat. Posibleng hapong uwanon ang ubang mga dapit sa nasod. Humana balita dinhi sa RTV Balitang Bisdak ang pagpangawat sa bisikleta sa cook sa usa ka restaurant sa Barangay Buaya, Lapu-Lapu City niadtong Domingo sa gabii. Usa ka concerned citizen ang mi-turn over niini, humaniya kini makit-an nga gida sa usa ka batan-ong lalaki dito sa Roro Port sa Cordova kagahapon. Matud ni Rodman Soliano, nangumpra siya og soft drink sa Roro Port sa Cordova kagahapon dihang na may ungan niya ang bisikleta ug ang minor de edad nga mianggid ang panagway sa nakuhaan sa CCTV sa restaurant ug nabalita. Iyang gipakita ang video nga to sa minor de edad nga suspect kinsa matud niya miangkon sa salaod apan daling misibat. Samtang way kabutangan ang kalipay ni Kent John Parinasan ang tag-iya sa bike nga na-recover gilayon ng iyang bisikleta ug natunong pa sa iyang birthday. Kagabi, nag-abot sila si Rodman ug Kent sa Barangay Hall sa Buaya diin gihimo ang pag-uli sa bike nga may kantidad og 30,000 pesos. Kita naman siya, tingin nang siya nga ako na yan, mga to. Pagkupot ako sa bike, ako na siyang ginaw din sa kumangot. Butang sa soft drink nga tulog ang kahon, dito na nakatagyan siya, ma'am. Nato dyan yung kalipay, birthday po na ko gapon. Pinas sigayo. Wala na yun yung nagdahon, mabalik po ang bike. Kapin sa 8,000 ka mga trabaho ang gitanyag sa 254 government agencies lukop nasod kini atol sa 2025 Government Job Fair. Nagsugod kini kahapon September 2 ug motapos karong September 5 Biyernes. Gipanguluhan kini sa Civil Service Commission isipag sa ulog sa ilang 125th Philippine Civil Service Anniversary. Giauhag ni CSC Chairperson Marilyn B. Yap ang mga fresh graduates, mga walay trabaho ug mga career shifters nga musalmot sa job fair. Gihangop usab sa taga CSC ang mga PWDs, indigenous people ug miyembro sa LGBTQIA+ community nga mo-apply sa gitanyag nga mga plantilla ug non-plantilla positions sa government agencies. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon, mga kapuso.